Maayong buntag. Maghubad ko karon sa palad ni Andy's Vlog diha sa Camotes Island. O ikaw labing ka nga pagka babae. Unya ang imuhang partner ana ay mga kagahapon basin sa una raning panahon. Unya pag-amping lang gyud kanunay ug ipaiway ha sa mga tentasyon sa kinabuhi. Kay ang imuhang partner ana adyoy daghang naibog niya. Ana siya ay mga kagahapon sa una ra siguro ning panahon. Ug ikaw dili jud ka dalo. Manggihatagon ka nga pagka babae. Unya muawas jud ang mga kwarta sa imuhang mga kamot. Bisan ug imong pigungan, imong gunitan muawas jud siya. Kay ang imuhang mga baglis nangawas jud sa kumingking. Unya ug naay kwarta imong mahipos mugawas jud kay ikaw sa dili sad kadalo. Unya mupugong ka sa kwarta. Unya kay ug naasad kay kagustuhan imo man sang paliton. Meter kay ana-anay anak. Pagampo lang ha nga walay mga kakulian sa kaminyoon ug nakasal na kakaron. Pag-amping. Ug wala pa ka nakasal, pag-amping gihapon pero pagasusiha ang partner. Unya ikaw ang imuhang paningabuhi sakto ra. Unya ana ay mga kaginhawaan sa kinabuhi basin adto na sa imong mga anak. Ikaw daghan jud intang kag plano. Nagmahay baya ka. Kay gusto jud kang manarbaho. Ayaw pagmahay. Paningkamot nga atimanasa ng bata diha kay gamay pa. Pag madako na ang bata, pwede na ka mga apply usog og trabaho. Kay bata pa man ka. Ikaw makaanak duha. Ikaw sad kay kuan magulanon ayaw og guol-guol ug unsay mahitabo dawata ha. Pagatawagi jud ang bana. Ayaw og problemaha ang tanan kay og mo madako na ng bata magkauban ra mo. Mo na nga kuan sa antos-antos lang sa kay gamay pa ang bata lisod man pod og mag-uban mo diri. Nga naay bata nya COVID baya karon. At man na sa ana ha ang bata unya na pag hunahunag trabaho ug madako na ang bata. Kay nara ba kay daghang plano sa kinabuhi nga gusto jud kang maka baton ug kaugalingon nimong balay. Sige lang, hinay-hinay lang kay taas pa ang lanat sa panahon. Hinay-hinay lang jud ta ani
ug kamas. Mauna din ha ikaw mapinanggaon sad ka sa imong mga ginikanan ug mga igsuon. Hindi ka makatalikod nila. Kay ang awas jud. Ang awas jud ang mga kuan. Ampo lang jud kanunay nga ug wa kay kuan diha, pwede ra man sad pud ka magtinda-tinda, magnegosyo-negosyo kay ikaw maayo ba kas negosyo. Maayo kas negosyo. Nga pagtiis lang sa gyud. Ang ikaw jud, ang imuha jung kuan, number 1 jud nimo, maayo jud kas negosyo. Ang trabaho ikaduha ra na nimo. Maayo kas negosyo. Mao nay hubad ha sa imuhang palad o atong hubaron ang imuhang natawhan, imuhang birthday. Ikaw nataw sa November 28. Ang November 28 taas og plano sa kinabuhi. O ikaw maayo jud ka sa negosyo. Ang number 1 jud nimo negosyo. Pag negosyo, bahala gud ginagmay. Basta kanunay. Pero ang imong gihuna-huna ron nga gusto jud nimo nga makalain ka ba ug balay gyud nga imuha. Ug dili na ka gusto manarbaho. Ang ahong tambag nimo hinay-hinay jud og balay. Kay aron anha na kadiha magsugod og negosyo. Kanang imuha nag yung balay ba? Kay lisod man sad nang naatas ugangan. Maayo kas negosyo. Unya ana arabay ka asinsuhan sa imong kinabuhi adtos imong mga anak. Kay ang 28 lucky number. Unya ikaw na asay daghang masina nimo. Di jud na kalikayan kay sa imuhang barog ang tao makaingon nga unsa man siya. Nadyo'y kasinsuhan diha nimo. Paningkamot. Basta ang ahong tambag jud nimo paninda jud kay musyo up jud kag negosyo. Kay naa gyud sa imuhang natawhan. Ngam ang 28 maayo og negosyo. Unya daghan unta kang plano sa imuhang kinabuhi pero napalta tungod kay ikaw nabuntis. Ayaw og mahay nga nabuntis ka. Kay blessings na nimo. Ang imong huna-huna karon naara gyud sa imuhang bana. Salig lang sa imuhang bana. Ayaw og sige huna-huna og dautan. Taas kang planos kinabuhi. Pag negosyo jud kay naa jud ka diha na bilong dapita. Anaa jud mga kasinsuhan. Kung ikaw magnegosyo, maningkamot ka, makapaidorkar ka sa imuhang anak, makapaeskwela ka. Unya ang mga anak basta magtarong muasinso jud, magtarong og eskwela, makatrabaho, hapsay pod ang ilahang dagan sa ilahang paningabuhi. Basta makahumad og eskwela nya kuan nagtinarong makatrabaho ang ginikanan sad makaginhawa kay bisan man og dili sila kanunay mohatag ang mga anak na mga joy panahon nga muhatag sila. Maayo ang mga anak nga makulukar na kay di ta maguol. Nya ikaw mag-usab-usab sad ang imong huna-huna. Nga naaron sa imong huna-huna ang trabaho jud.
Kay gusto jud nimo nga magkuyog mo sa imong partner. Unya ikaw pinangga ka sa imong mga ginikanan ug mga igsuon. Pinalabi ka nga pagkaanak. Nya mao na nga daghang masina nimo. Kay kasinahan ka nga pagkatao. Bisag asa na ay daghang masina nimo. Nya pugihan baya kas trabaho po. Maunay hubad ha sa imuhang palad o imuhang birthday, imong natawhan, o daghang salamat in town sa imuhang pag hapit sa ako ang panimalay gahapon ug karon. Nya wa ko nagdahom nga kauban raman di etas Gaisano Country Mall. Ug daghang salamat ha. Ayaw kabalaka kay imuhang partner magsigig nga ri sa amo ang balay kay ang ilaha de ang head mao si Elizabeth Costan. Ayaw kabalaka kay unsay mga lakaw pahibawon ra ka. Maunay hubad sa imuhang palad ug natawhan ug daghang salamat sa pagkanunayon nimong pagsuporta ug ayaw kalimot sa pag-like, share sa akong page. Daghang salamat sa tanan. Ug God bless sa imong pamilya ha. Ampo kanunay. Shout out ko ni Fernando Gillian, Mr. Manatad, Mr. Malinaw. O daghang salamat ninyong tanan. God bless sa inyong pamilya. Maayong buntag.